So nag-cheat ko, nakasala ko, nawala akong feeling sa laki. So karon sa man, happy? Happy nga kuan ko? Kamo. O kung makarma ko, di makarma. Oh. Nag-cheat gamon mo, wala lang mo na viral. Alam mo na viral. Pero dapat Nakadelete lang mo og screenshot. Yun lang. 543. Welcome back to the podcast. Yeah! Hello. Hi guys, sa tanong mga namino sa Spotify, nagtanong sa YouTube, sa Facebook. Tanan thank you for following sa Bidok Podcast. Salamat sa tanan. Kung bago pa mo ani, please paki-chismis na siyang mga kauban. Please. For today's episode, kauban na to, Master Poppy. Yes! Sa lugar ni Gitagan ko ni Anita, din ako magkape. Anyway, ito na estreno niya. Kauban na to si Sam Haina, sawadika, mana. O ang kalit lang naka-make up. Uy. Tungod kay wala unplanned man eh. Tala may mga latest issue kay kung mag-shoot patagdugay. Mabahaw na. Mapanos na. Oh. Mabahaw na. So kalit siya nakapang lipstick, naka-blush on. Waylayan attorney Drew Hello. Dalapo Galapo. Huwag mo to Good news. Hi guys, Konsyal Bernie Bitok. And nami karon sa opisina. Kayo na pa-schedule pa mi sa mga areas. With cheese bread. Yes. And Asa man nagikan? Asa ni water lang ni ko. Asa man nagikan ng cheese bread? Pero sa kwan lang, di ano sa. Lami bigay na gyud. Nagikan. Kapag mo torture kay na sa ko. Catherine's. Torture When you kay na sa eat- ko gyud. Nganong torture man? Torture kay na sa ko nga yung gabuhaton ninyo nga paborito kay na ko in front of me right now. Why? Please help me sa kwan ilaban ang akong depression. Hindi ko kabalo. Secret. Ay, wait lang. Murag natay mahjong dani. Domino na. Domino na siya. Domino. Yeah, very quick lang. So, every 3 months, di ba, pa-check up man me. So, last year, tapos, niarang-arang, tapos, last 3 months ago, siyempre, December. Di ba, talisod kayo pambalibaran ng Correct. mga Sa gunso ni mong events. Yan. Stress, tapos, nagpalimot-limot. Tungod kaya, nigaan akong, gwapo ang result sa akong sugar that 3 months ago. So, medyo nag-coke zero na sa ko. Correct. Tuan na. Tuan na. Kanang mga pa-prices na kanang mga... Correct. Naman na yung mga prices usay kanang ang price kay mga chocolates. Usay katablahon sa host usay. So, moto, to be honest, ang problema kasi sa diabetes, ano lang, pang 40 na gini nga topic ba? Di ka relate ang one. Ang problema sa diabetes ba, pwede nga akong feeling okay ra ko. Kung talawon ko ninyo, I'm okay. Pero grabe gining diabetes kay tungod lagi kay ang imong blood full of sugar. Tanan mga kaugatan pwede niya i-damage. Ang worst case dia pwede blur akong pananaw. Simpak ko. Ana. Pero kung na yung naka-miniskirt, maklaro man. Mga yan na ba? So, baka okay lang. So, that's why ako medyo serious yung nga. Every 3 months, mabisita ko sa doktor. Shout out kay Doc Naval. Naval to yung apelido ma. Kung sa kanya to si Action Star. Anyway. So kami man doon ni Lingling. So, ang results sa labs na mo, okay kay Kalingling. Congratulations, At ma'am. Okay least, na ka. diba? Imong BP, di na taas. Correct. So, mag-reduce na lang yung ka. Continue sa imong pag-reduce sa weight. Kailangan mo kung sa 60 ata. So, Correct. di ano lang ginang aim. Kanang college na mga lawas. Wow, kaayo. College. Amazing. So, yan na mong kanon. Ako nagpula-pula yun. Okay. Maybe kung natanong sa picture, okay lang ko tanawan. Pasagay kayo. Ay, gay. Ay, syudi. Mahuman kitang tanan diri sinasabi ko talaga sa iyo. Then ang results though kailangan ako madunggan in fairness man to Doc Naval ganahan ko sa bagay kung gi-explain na. So sa akong results okay, so far naman okay pa man ang ultrasound sa mga kidneys, heart, okay lang, okay pa. Pero dito lang gid din sa mga sa tong mga sugar, uric. So problema na ako taas kaya pong kay kog sugar ni taas na pud siya balik Okay. compared last 3 months. Ikaduha, akong uric acid, taas yun. Nanagyo ko'y kuhan nga for the next pila ka months, kung nagpadayong ko, arthritis yun nga grabe. Okay. As in wheelchair. Do gaatake naman ko og As in wheelchair? wheelchair yun. Alang ginanto. Ang I don't know lang kung ginahadlok lang ko ni Doc, pero
gusto lang siya nga honest siya. Kaya naman sa mga past facing nga mga Nahatag na rin ba na to tanan wheelchair? mo lang. Muli niya ta sa People's Day. So, tayo tapos nanako sa moderate liver fatty liver. So, tama moderate na, di ba? Moderate to severe na. Something like that. Nanay picture nga din na severe. maayo. So, di ba, dilimayong kuha na to. So sa kumbaga liver. warning na gid na lugar. Alarming na gid siya. Sa akong resource gid, sir, kung magpalain ka kay nakabata lagi pud karon. Kung di tang palain, sir, klaro na kay mga 2 to 3 years baka ni stroke o heart attack ang pwede may tabo. So gitaningan ka murag nga na. Kung di lagi kung magpadayon lugar nga na tapos kung di gyapon mo baba kay sakkan na po kog dosage sa akong insulin plus napaggigoy oral i-refer na ko sa pangalan mi Endocrinologist. Endocrinologist. Sa endocrine glands lugar ni pahinga. Kay stricto naman sila nga mo na gini dapat ana. So, sige, say sir, sama sir. Okay ra po ka. Kana pagin ganahan ko ni Doc Raval. Nasa sa sa St. Francis Uptown. Naval. Anong Raval man? Si AJ mong gusto din. Agay! Ito, anak. Sorry. Muna akong giingon. So, isa pa siya. Okay lang po sir kay dako man sa kag income, pwede naman sa ta mag-dialysis na lang po din ta every week. Simbak. So 40,000 per ana ba? Ana binang kuan di ba? Kidney ba damayo na ana ba? So delikado ta brad. Or muhiwi atong naong kalit. Simbak. Dayon to be honest also, nana ko yung mga circle of friends nga as early gyud as mga magulang na namo gamay nga nakasi natin nagiging ana nga mga stroke ana. Tapos last year ako mga family members mga auntie so ni mama nga tai siya mga arms. Tai chi tungod sa mga diabetes. So diya kita kandidato kita dai. May na lang din yung ko kay late bloomer ko ana may. Pero kuan yung 40s no kanang nanay. Pero kanang imo kanang Life starts mag-share at man gyud si konsehal no, mag-share daghan kay mga classmates nako ana na nagi mga nga sharing ba. Siguro kulang lang gyud sa ako check up pa ana lugar kay murag kampante ra kay ko. Sige. Pero kuan gyud na sa utok sa mga ingani nga mga idara nga pugong na tabay, kuan na tabay. Mubito ang kasagaran ninyo, Brad. Mula gina, nanagi ka sa mga 30s to 40s, diyan na manulod ang mga running era. No. Matingala, di ba? So, kung magnegosyo ka about running, mo na yung mga market Market. ng mga Mga uncle. 30s, mga uncle. Mga uncles. Kanang mga dietary kuan, kanang batan Tano- di pag yun na. Tanaw kay ka sa ako pag ingon ng angkol murag tanaw kay ka. Matik. Oh, nakaingon man ko. nakaingon. Naklaro man gud ako nga nag-ano kasi mong hair o nagpaitom kasi mong hair. plakado kayo, giginahan ko. Di kay ko mapasalamat sa nagkuan sa ako kay Gisagad yun, anit sa anit. wala kay choice ana ko mag-hosting ko di magpakuan ko kay puti na gyud kayo. Pag tanang klaro mo kay sir pero wala na koy choice. One hour na lang mag-hosting ko. Nga bala na. Hait kayo. Di ba? Patilya pa imo. pero gyana maguto niya so. Lagi. Kaya kung nahiwi-hiwi pa to na naunsa na gyud. So, sa tanan mga naminaw, so kami ni Poppy ang kabatch 40s. Si Attorney Drew, pila pa? 32. 32, early 30s. Oh my God. Si Sam. Going Sweet there. 19. Going 30s Yes, this virgin year. ladies and gentlemen. Of course. Walay tatsa. College pa. Yes, charas. So, moto nga, kailangan yung ko mag-diet. Ayun, serious. So, zero. So, so, very quick lang. So, nagproblema ko because ang kapahapi sa ako karon is coffee. Kanang yung black. That's why bitaw natin murag minibar diri brewed coffee yun. Every time I exercise ko, brewed coffee. Basta brewed. Kaya giwala lagi na ko ang 3-in-1. Okay man siya sa sugar nga part. Kaya wala siya sugar. Yes. Ang uric man ako ba mo. Naigo gyud taas kayo. So unsa alternative ana if ever na ba mo inali? Sex lang daw. Uy. Morning Di sex. ay ba? Labi something na murag ganahan ka kay murag caffeine pero Muna akong gi-question gini, Doc, mo gina akong problema kay every time di ko kang inom og kape, di gyud mag-function akong brain. Barag gyud ko gluya, tired Fuel ba? as in. So wala. So may akong problema. So I'm sure na po yung mga PM or tea na punta balik. Ang uban mo kung magkape kay pampainit. Pwede mo kung mag tea ana. Ang ako isang caffeine man nga
Pampapukaw. Pampapukaw mga kuan. So, kang ka- minus the sugar, so okay na ka to. Okay na tana. Daw, Biki. Si Mo man Yurik karon man, na. nagpabida-bida man man. si Yurik. Oh, so, if ever, basin pwede mo makakomment yung suggestion kang konsehal. Kay kami po, gusto po may nga malahot tayo po tani. Kay maapektuhan man eh. Kung di siya magkape, di po may magkape. Tama na siya. So muna. So for the next 3 months muna sukat yun ang zero yun ang coffee. Subo paminawon mga higala. Bay, to be honest kung sunod yun ko sa tambal, grabe ka bahal bay. Tanay mga milk karon nga protein something nga para pang ano. Mahal kayo ang gamay ra nga kan tag 2 milyon kapin tapos upat ka scoop pag yun matag timpla. Di dali ra kay mahurot. Nibalik na sa kung anak ko'y batang gamay. Nga nag-pro meal. Oo. Ba? Ang sana Same lang. S20 yung Tapos ang six, makasad. 26. Ano pa gina ang 26. makasad. Kana bitong ang makasad ani kay kana bitong sa una nay mga pagkaon nga di na ko gusto na ko kaon pa di ko kakaon gid ko ko'y kwarta. Karon nga maka-afford na sa ko di kay po ko pwede na mo kaon kay bawal sa ko. Bago lang mi nagsagon so nagsamgyup mga anli. O manjug ka na. Di ay basin sa. Ay, nagkabaan. Ta for the past months pagid akong pork asin lami magid ang fats dai. Correct. Muna na Correct. fatty liver gyud ko. Basta ka ang dalunggan sa lechon. Ang dalunggan sa lechon, day. Sinasabi ko talaga Ako sa iyo. tong paborito so wala. Correct. Taka na yung gikaw nga cheese bread. Grabe, kaya ako na nga paborito ng cheese Correct. bread. I will eat in secret. As in, grabe. So, So, ako, help me. ako nakita nga lesson ani no kay para sa ato disiplina sa sarili ana man na. So too much of something is bad gid ingon pa sa kanta Kanta. sa Spice Girls. Tapos sa age yun ba? Dawaton itong kamatuoran yun Nga ba? oh, matrigger daga na matrigger. Mag-age na yun tabay. Kanang, saon na to ba? Triggeristic ang atong age. Triggeristic. Ay, la. Ang ako na lang gina-convert sa una-una ron, muniwang ko para masunod ako mga Amerikana, para makadawat kayo pang hosting ng mga debut, para pananon nila sa ako para kayo 21, pero gore na gideta, nanay mga, akong kuan, nanay white hairs, atubangan, ana na lang. Tapos karon nagbalik na sa ko, nag-add to cart na sa ko katong nga pang gardening, urban gardening na Oo, mga di ay ba? tanong-tanong na sa ko balik. Sa pandemic mo bitong kalingawan, tanong-tanong mo okra, mga nalingaw ko. Approve na de pero may imong mga add to cart, approve na. Siyempre. Gahapon ko sa kay ma-depress ko, palitan ko sapatos brand new do. Da. Di ka lang ko nag-gym ganina. Sus, my Sus God. mag-aim gid nga ma-depress ta. ha? Actually. Pero, Ako tana na ba yung maggasto sa ato. Mo lagi. Muna di ta pwede ay, ma-depress. napadungong-dungo. Pero last na lang yun ako. I mean, saan lang yun ang ikadlokan? Pag muhin ang doktor nga, bawal lagi ka mag-sexer. Sorry guys. Mag-big tick na yun. Sorry, I have to end this life. Wala na, useless naman eh. Pwede ba man to ka na medyo kung di na mugahin, may action ng depress, pero dagan may ways. So pwede pa. Lagi. Pero kanang may naging ka nga, sir, dapat wala, sex na sir. Li- Kana, dre na. na, Goodbye guys. Oh, mapuslan pa kayo ng pila lang ka inches, no? Anggol naman ha. So, mora ginawang gigadlokan yun nga butang. Ayan na lang gid ba? Ayun Isod na. kayo. Unda, siya pa may itong gimatan. Ano? Kabalo ba mo nga number 1 basic commodity? Commodity. Dili na, bisa pag magbuhit ang mga mahalon nga ero, di na pwede mahatag sa ero. Dito kita sa lahi. Wala di Mga ka manok, mga guys. wala ka giresitahan nga lahi na nga karne mo pukusan na. Ana. So, again, for the next 3 months, kailangan yun, gym, okay, pareho ko sa akong gym, ganahan ko, na-effect. Nag-reduce na ko mga 2 kilos. Pero with diet yun dapat. So, no coffee. So, mo to, nagpicture ko sa coffee, akong gibutag frame, in memory. Uy. Coffee, so, pailain ako nga dibitan na laman loob, tanan, mga beans pag yun. So ditong kuan. Tanan ko yung sa kakahat dito nga trail mix, puro beans. Pero ganong naman ka sa picture kanina na ko nakitaan, nagdala kag BH nga humba. Dili, na-miss man. Na-miss na. Di, tomorrow na gid ang final. Rehearsal na to karon. Rehearsal lang sa to. So, mora to, okay. So, tana inyong iampog yun nga makalahutay ko ani. Dili ay sa nalang ko idog gamay na lang gyud kayo. Unsa may pwede na mo matabang ana sa imo? Di ta magkape nga naa siya. O, kana ilayo ko ninyo sa ko. Kape. Ngita mo ways. Sensitive ka. You also find ways unsay maayo mga natural remedy i-share ninyo. Ano pong nindot sala kayo sa kanang kuan? Or namoy food na makita nga mas kuan ipatry sa ako kana na lang.
ang akong mga kuanis ka na bitong, ang akong ika-depress ka ng mukaon ko ngay tungod kay kailangan ko mukaon pero wa na ko ganahi kana ba akong ika-depressan ba. Way lasa, way lami. Ana ba ka namang sa naman li I purpose na can kuan. relate to that. Saya kong salary. Kana lang. Oo. Pero in fairness naman, okay man ko tong Glocobest. Baka naman Glocobest. Bara man siya Milo ra. So lami na ilasa, okay ra ko. Dili tong Isagol vanilla, siya sa may kuan. load kayo. Yung ganun sa load ng vanilla. So nag-oatmeal ko na may lasa, okay ra ko. Kamote, okay ra sa go. Pero dili di gyapon kay tamis man siya, Tarsier. Starchy. Starchy. Tarsier na lang. So dili mo so kana something healthy nga lami pod ka unon kana something ana. So mag-shake ta og kuan. So, mapatapos blender dire. Blender na sa butang dia mga cucumber like that. Kung lagi, pwede. Fruities. Fruit. Okay. Kailangan lagi ko ma-happy yan eh. Mura sa guest niya siya. Samo naman siguro gid ni. Kandawaton ko na lang gid ni. Ang ako manggod, kanibang gi-post manggod ni J.R. Budta, manapos. Ay, chismis. Ato ning kuan. Basta sa ko wala ba Basta man eh. review. I want to be honest, wala ko nakabasa sa whole ani. Pero unsa may topic ani highlight nato ko. Basahon pa nato ni taas ra man kay ni. Lagi. Isa may nakasubaybay ani ikaw, Sir Po? Si Ma'am Drew. Nag-review lang man daw siya gabi. Oh. Naka-review ka gabi. Sige daw, base sa mong review. Kay dagay may nakarelate ani kay sige ikaw nakasama. Sige daw summary. Okay, kana. Si Guy, Si JR. JR, yeah. Uh, nag-promise siya siyang self, bata-bata pa siya nga kung naamang mahigugma magani siya, ihatag tanan mapalangka lang niya yung higugma. Siyempre! So yung na-meet si Nora Lynn and 7 years ang ilang relationship. unya kanang nakakita man siya nga naglisod sila Nora Lynn niya. Gusto niya ba nga mupadayon og eskwela kay gusto bod ni Nora Lynn nga mag-eskwela. So tungod sa kalisod dili lisod kayo ipadayon gyud so gisuportahan ni JR hantod ni abot og college ug nahuman gyud og college. so sige lang, ato ning highlight. So that's why hindi siya diri nga I have a lot of sacrifices para sa iya na masahiro, nisulod as construction worker, nag-labor sa lubi para lang matustusan iya mga panginahanglan. Gibuhat ganyan tanan. Kaya dili ko gusto nga makita siya nga masakitan umuhilag tungod sa kakulangon. So supportive boyfriend. Okay, sige. Sunod, basa. Basahin ninyo kay kana. Farsighted ko kakalibat ko kada ko. Sa pagpaningkamot na ako, nakagraduate siya og lipay kay me, kay behind sa mga difficulties in life, nakahuman siya. So si lalaki yun ang nag-support. Okay. Pero dili siguro tanan. Api siguro parents siguro. Pero Lain, siya ang lain. majority Yeah. sa tuition. Lipay kabi ano pero kabalo ko wala pa dito na human akong paningkamot kay naa pa siya 4 years nga labangunon para That sa is college. Ay so kolehiyo. high school High school pa pa lang lang. diya. Yeah, high school and college. So bata pa kayo ni silang duha? Dili. Kana iyang subay ba? Ay, kaniyang gisubay High school pa na lang. siya nga Okay. era. Sige, padayon. So Kabalo, yun na sila. kabalo ko sa akong sarili nga mas bugat yun akong dapat isacrifice para makapadayon siya sa iyang kolehiyo. Dili sa lalim niya tubangon nga journey na sabtan ako as partner niya. Okay. Sa pag-iyang take sa kolehiyo na ako para tabangan siya nga afford tanan niyang panginahanglan. Gibuhat na akong trabaho sukad wala akong experience para sa iyang pagkaon, pamasay, uban pa. Grabe na gini. Gikwenta mga igala. Ikwinta may gala. Pero wala ako nag-regret nga natabangan ako siya. O naraman day, human ang kaso. Human na. Wa man day ta nag-regret. Ganong gipo. Post ka. Sorry. Wa ko nag-regret. Okay. So fast forward ta. Ay, salamat. Okay, nara. Sa pagkalang fast forward mo ka. Funny yun. Times 4. Funny yun. Ah. Sa pag-graduate niya og college, lipay na po kay mi kay mauna ang last journey niya sa pag-study og para makatrabaho og makatabang siyang pamilya. Actually, dili ma-measure ko akong kalipay pagkita nako nga nipaso ni dawa sa siyang diploma. Siyempre, no, ikaw yun pa eskwela. No? Konsihalan Master Popi. Kato na mga panahon, dili lang siya ang nibatig kadaugan. Apil po ko isip iyang kaagapay o kauban sa kalisod man o kaya. Nana. Gibuhat na ko ang tanan, walay duwa-duwa o wala po pagmahay. Pero after sa graduation, all capital Ito letters na. ha. Kapit. With Pero emphasis. after sa graduation, naida kong kasakit nga niabot sa akong kinabuhi. O kana mao ang iyang paglakaw
sa akong mga kamot. Sakit kayo na ipit Sakit niya ba kamot. yun? Ikaw daw, lakang tumban imo kamot ay. Gilakwan imo kamot Tapos day. naka-golf shoes pa gid siya. Sakit kaayo to day. Sakit gid ay. Ito na po ang climax, mga kaibigan. Kay kani. Ganahan kita ng mga Very climax. na din. Mga 2 weeks gikan sa iyang graduation, nilakaw siya kay kato nga time na masada ko pag uli na ko, wala na ko'y nakita siya mga gamit. Hala. So wala ko nagdahom nga iya tong buhaton kay lagi na feel na ko nga gilapog ko niya. Until now, dili pa nako kaya dawato nang naitabo sa akong kinabuhi. Whole my life dream ay partner nga may gugmaon og mapinanggaon. Pero sa naitabo sa akong kinabuhi, lisod yun mag-move on o mag-let go. Gikan sa iyang paglakaw, mga 1 month, nakabalo na lang ko nga naa na siya'y uyablain. So it was a painful moment in my life. Wala man good na ako gi-expect nga mahitabo ang iyang pagbiya sa ako. Ang bisan istorya man lang, wala siya'y gibilin. Okay. Sakit paminawon ang imong gigugma o gisuportahan sa tanan, mawala lang na parang bula. Noraline Longyapon. Ginganlan. Thank you for the pain, Nora. Thank you for the pain. Ayon! Thank you for the pain living in your eyes. No, or never side. Ay, sorry. Si Norlin narahan. Ano yun? Nakiulos lang siya kaya sila ka-picture ito. Muna siya. Muna siya. No? Actually- Nalay ka, Sam. Actually, Erp, kani nga picture, kani nga nakita sa mga netizens, wala na ni sa post ni Noraline. Gidilit na. Na yung family, na yung kuan, na Okay, yung mga nibisita, pak, mga na-gifts, ana. Pero ang ilang duha. Pero katuilan do. So, syempre, daganda yung mga judgmental, mga Correct. expert. Correct. Later, ato nang isgutan. Ang sumpay ani na ay sino, I don't know kung iya bagin niya. Atong podcast Noraline. na ako diri nga kon. Noraline? Anara kanimo ba ni isa? Ito Eto na. Ayan na. Tinuod ba niya ni? Pero si Charlene man lagi ang nag-post. Gikuan na gi CTTO. Credit to The owner. Basi di takakuan ba? Basi dili ni kuan. Naraw? Noraline! Nagpagawasog statement! Mga kapuso. Si Noraline nagpagawa sa iyang statement. Di ko mo to Nabo ani. niya, ha? Anagi dia. Napo iya. Di ko mo to ani. Ato ta kang Iya, Dito kita sa iha. Iya apelido bakak. Bakakaw. So dito ta sa Noraline. Noraline. Ala. Sa tingalan, Noraline. Noraline. Asa to oy? Asa to? Makes me feel fine. Long yapon. Long yapon. Murag pangyawan. Longyapon. Nara. Di presa ban short na karon. Nara ka na yan. Nara. Okay, mga igala party. Ay, wala man. Wala. Di man may friends. Ay, nara siya ka no? Nara. Alay, man po niyo. Nako. Lay po lagi niyang statement. Ano siya nag-iuniwan niya nabasa? No? Sige, dito kasi ang profile. Profile daw. Sa profile daw, Erp, dito kasi ang profile. Makita mo na dito. Huwag mo niya gidelete. Diya, ubos. Oh. Ay. Di man siguro na mao. Mao ka Ano, na siya. suko man kayo muna ako. Nitog Ano pa ito? Ay, ito na. Siya ni? Dili. Hindi, sorry. I know. For my side. Oh, kana. I know I was waiting for my side. I was waiting for you. Yes, we're waiting for you. Ayan. We are waiting. Ayan na. Yes. Ignanta niya, oh. Grabe nga chismis. Nakakita siya sa atong podcast. I know you, Bitok Podcast is waiting for my sign. Honestly, sige daw para matagan po kang function doon. Di kakaliban ko kay dagko kaayo first sighted mongod ko. Wow. Siya mo nagapalayo ko. Di ba ganahan kag mga dagko? Hi. Ay! Kapag kamay na. Okay. Ala, basta na. Ana si Norlin. Oh. Honestly, I don't know where to start sa akong statement tungod grabe ang impact sa issue that goes viral. Ayan. I admit na I cheated on him and even istoryahon siya personally about sa last breakup, wa na ko nabuhat tungod sa kahadlok na permiran na ko gi-carry on. Yo. Oy, carry on! Yes! Oh. Wala ko naging bias sa iyaha. How many times ko nag-confess about my feelings for him nga niabot ra jud sa wala na. Pero iyahang ginabuhat kay ginahadlo ko niya nga mo commit og suicide.
Tungod sa iyang pagka-suicidal nga panghunahuna, nahadlok og naluoy ko. That's why I decided to stay with him and try to fix things basin di ay mag-work, but it doesn't work at all, Jude. Ana, about sa financial aspect na iyang gimension, yes, it's true nga sometimes naga-ask kog help sa iyaha, but I didn't beg for it kay maulaw ko sometimes. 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 Halos siya nga naga-insist nga mutabang sa ko financially, which is thankful kay ko sa iyaha sa ing-ani nga treatment niya. Pero wa ko nagdahom nga moabot ra di ay sa ing-ani nga situation. There's parts ako ang life nga naglisod na jud mi, especially sa akong pag-eskwela. But God knows kung unsa ko naningkamot sa akong life para lang makahuman. I've been a working student during my high school days, and bisan sa kapitos na kaya ra sa akong family nga suportahan ko bisan asa nga aspeto, especially in financial aspects. Till nahuman ako ang college, fully support gihapon sila sa ako, labi na sa akong kuya nga fully support jud kaayo. Pero nganong niabot man jud ang issue diri nga halos na lang ipamukha sa ako nga support kog taman, nga pa-support kog taman. Yesterday, muna pinaka-latest, no? Kay yesterday man, no? Magmaog ni siya iyang banat sa ano. Muna yung rebuttal. So, dito natapos atong podcast. Salamat ninyo. Bye. Ay. Na magud siya kuan pod ang lugar nga na depressed na siya karon kay tungod sa mga nanghita. Kanilang. Basahan na to ng isa. Lapay na pa isa. Bro, 20 hours ago man eh. Ikaw na pod ma'am Follow Drew. up. Ikaw na sa Drew. Nitugaan ako nga I cheated on him, but why? Maayo pa, wala na lang ko nagpagawas sa akong statement. Og dili ra di ay mo maminaw nako. Okay. Sakit na kaayo akong Maminaw man gibati. Saan nung paminaw nga gisulat man nimo? Among nabasa. Ana. Sakit na kaayo ako ang tilaok kong basa. Sakit na kaayo akong gibati diri. Dili na nako makaya inyong pangbalikas nako nganong ing-ana man mo. Dili ra man siguro ako ang cheater. Cheater man pod mo, wala lang mo na viral. Babaon sa sa motor. Kanang iyang tubagan sa baon sa kayo ba? Sige mo og pangbalikas nako og pang-bash nako. Pero cheater pod di ay mo. Wala. Dili tanang tao perpekto. Tanang tao makabuhat jud og sala, pero ayaw pod ninyo pasubrahi inyo ang storya about nako. Na siya punto. May punto sa Cast the stone kung wa gyud kay sala. First na sa time basta. Oh, sige. Sa tong good news sa Bible ganun. Karon. Sige, istoryahan na to ni. Istoryahan na to ni mga litsi. Okay, sa'yo na. Wala mo nag-viral mga cheater ko. Number one, ingon sa lalaki nga wala siya nang winta. Pero nakwenta pod niya. So medyo conflict ko gamay ato ha. In fairness, lugar sa girl lang lugar pod. So siya may una nag bring up sa kuan. Pero di natin siya ma-blame kay grabe kasakit man po. No? Na wala man siya sugua, wala siya sugua nga buhaton to, pero Out out of of love. love. Yeah. Sometimes ingana no, unya kung balikan ka, wala man ko na ngayon sa imo ato, ingka ra may Yes. nag-insist. So naagyapon pwede gyapon nga murag matiway ang tanan. Okay ra pod to lugar pero di iya lang gi hatag ang tanan ba kay murag mo na ning last. Para na sa kanang reverse bitaw nga. Sige, kung magpaniwang ko, sugtong ko nimo. Oh, pwede ana. Tapos nagpaniwang nako. Tawa ko nimo gusigot, kana pwede ka unfair kay ka. Ingon ka nga murag ito'y kulang kay. Kaya kung nisulti gyud siya nga, sige, sugton ta ka popi kung magniwang ka. 85 kilos, sige. Ana ka. Tadabi ka nagniwang man ka, tawan mo sa gisugot. Makayon sa ka, grabe sa kay unfair. Anyway, Pero balik wala kayo man mo siya galing. ingna. Wala mo galing, wala man Wala siya siya ingni. ingna, wala man siya ingna. Iyaman tong, ikaw may nag-ingon nga, tabangan ta ka. Pero in fairness sa letter sa bahay, hindi mo po siya nga, di ba po Sometimes. siya rapod? Nag-support mo po niya mga kuya. Ano. But anyway, Pero confirm nga, Yun nag-support siya nga, siya. wala ko naghangyo sometimes. Naalang tayo murag something dito pod sa girl. Dili man ko ga pa ganang nang hangyo sometimes raman. No? So nagyapon kay Suporta. sometimes Yes. no. So dili na to mawala gyapon ang notion nga nagyapoy abuse ga kahitabo nga Yeah. giabuso True. na ang pagka maayo Ay, sa napagod. lalaki. Tama. Galing lang sakto gyud na kay mag-uyab pa man gyud wala gyud kay expect ana nga pakaslan ka ara pagkahuman. So mo pud to sa part sa lalaki kung kita pod mga brad, mga naminaw lugar ba. Lain pud kaayo pud nga atong i-demand nga kaning siya na gyud kanang tungod ato buhaton Siya na gyud, oh. buhaton niya ang imong gusto. Di ba? So sometimes nagid gyapon na kuan si boy. Para in fairness ng lugar pod sa girl ba, bisan pa og daghang kay dili uyon sa iya. Ako lang gitan-aw pod ang side
what if dili ta uyon sa boy unsa kahapon ang atong mastoryaan na. So kana ako nakita. Well, ako, again, Brad, dako ang factor niya because when they started, they were high school students. Lahi ba yun ang pagbati when you were still dawaton yun na to ng kamaturan. Lahi yun na tong criteria for judging when we love the person katong bata-bata pata as we grow old. Di ba kung bata-bata kung pwede palang perfect yun. True. Gwapo, sikat. Yes. Dapat, anak ba kita, kanang kuan kita ba, nang idealistic pa kita ba? But as you grow old, daga na kayo consider mga, o sa'yo, maapil na ang mga background sa pamilya. Di ba sa una, kung bata pa mo, wala mo yung pakialam. True. Genuine ang love. Ang high school, genuine sa baka high lang, school. basta kay crush ta ka, draw, kay guwapa ka, bright walay ka. kuan ba nga, say say Oh. makaya nimo, Yeah. say batasan nimo, kung tinuoray na gyud. Huwag kayo pakialam nga, Wala kana pakialam. day, yung mamagpapa, iya day na sa H.E.N. Sons. Huwag kayo labot kung ang amo day, wala pa talang mga word ng mga mata pobre, wala pa. Pero as you grow old, pag magkaano ka, uy, mag-matter na. Nanay mga Kay na naman factors. kay makita nga Pang what is bata na. valuable sa Oo. life na. I don't know if you guys would agree. Pag college ba, galos ka 50-50 na kay dito naman ka sa karakter na po sa tao. Na sometimes first year college ta, ma-attract ta diretso sa dagway una, but eventually pag dugay mo, di na mo makita nga, mas di ba mo believe na kang grabe ba may kaysa mo diskarte ba kanang kuan mo din siya sa family no Yes. kanang close sa siyang lola okay sa siyang di ba i-consider na nato na kanang may nga anak ba sa ilang god they started so early the same kay po na akong ginaga-advise sa kung si Rusty dyan ay mga uyab-uyab na ilang mga classmates ingon ko diretso sa ila River John. Rusty kasagara gyud sa among kuan kasagara gyud high school nga love life lean gyud kayang percentage nga sila Sure. giga po yung magkadayon kay they will pag college lahi na po the environment pag trabaho tanam ko sila kailang nga kanang kuan gyud kay nga sila gyud ang murag perfect couple silang pero mo to nagbulag na di ba na tama ko yung ko nga tama na po si daddy di ba nagkagubot na pero mo akong kuan sila but going back sa ilang kuan itong ilang pag-uyab mong goodbye, bata mong sila goodbye. Kanamang wala pa kay kuan ba? Di gini mo mapugngan nga as you Kaurus-urus pagi kay. pagkadako na di na to masap dili mo ko ta pwede god mo niyang realidad man god dili gini pwede o dili gini na to mabutan ang atong feelings kay di porke nga sige na ko sa gibahugan automatic na nga siya gyud mo love sa ako balik dili gina stop mo gini ka matuora ba yung sakit man pero dili gyud ka makaingon nga di ba nag-iuban nga 8 years na nag-uban dahil eventually dili Si ligya po siya Katniel. exactly 11 years, no? Apektado ang mga fans. Oo. Mo pa'y magbuot. Pero dili man kita man nasa outside na dili ang naka-feel. Permiti kita ang idea nga dili nagbinuutan ko sa imuha. Tapos dili ka mo gyud. Makarma ka na magabaan ka but at the end of the day, bay di ko ka kabalo sa iyang feelings bay. Ikaw dali ra kita makasulti. So for example, natay friend, di ba kanang labi na ko nakadungog ta nga ni sulod siya og bawal na pag-ibig. Nakauyab siyang minyo. Di ba? Unsa man ta? Mag-judge ta kay wa man ta naka-feel. Dili man kita minyo ta. Friend, unsa man ka friend? Minyo man na siya friend dapat dili ideal kay ka nga dapat ang tama which is tama nga dapat dili ka makipagrelasyon ana pero again it's the feelings maguna bay. Feelings yun na. I mean struggle. posible ang iya lang yung bikil is niabot yun sa punto nga gipag-graduate pa. Yeah. Kana lang gidsal. Ni-graduate pa, ni gasto na, tapos hayad din ka, tapos wala lang yung gibutang bisag after a pila pa ka months, kanang pag umano graduate para insigida na bulag, ana ba? Or kanang Tapos after pag yun, naginin bago, Di man, kano saan siya ni-graduate? Unsa naman ta karon? Kana man siya nga 2 weeks after. 2 weeks after ba, ito yun i-graduate ni siya. Hawa. Oh, So karon ra siya nag-voice out sila laki. Basin. Oh. Tapos di ba, diretso din siya nga, naiuyab diretso. So, minto siya, na-overlap na. Oh. So, klaro kay nga, actually, diya na dapat ta medyo mabikil. Pero kanang moingon ta nga, ayaw kay giiyabi kang gisupport ana. yeah. Ako dili kay ko kuan ana nga di maguna Dili mo bagay. pagsala ni girl nga kanang Siya mo. ni gisuportahan siya sa iyang uyab kay uyab man. Oh, Syempre murag kanang ano nimo ba garbo nimo nga Yeah. naay gisupport sa imo Uy, lami biya na, no? Lami biya na, no? Nung uyab ito sa una, no? Siya makalibre lang kay ka nga. Ako sa True. magpaka. Correct. Oo.
Wapa na Much kay more kasi paminaw ana oy. Mga ginagmay na tuition or Oo. mga... Ako sa libre, darling. Oh, correct. Oh, di ba? Doa ka tempura. Oh, di ba? Wala ginano itabo sa mo ni Correct. college mi bay. Kasi lingling may mas dakog money sa ko. College mi. Mga libre mambi. Ayar mi makadate dito night sa Valentine's Day chowking, no? Paborito ginato ng chowking. Uy, Kita social na kwaon na Uy, social ang choking. Social na na. Pang Valentine's Day raman, laureate o sa kaplato. Pak, Mirese. Tapos ay naman siya sobra ako pag yung kaunon niyang Wow, sobra. sa one gyud di ay. Muna karon. Talaga karon. Pero mas dako gyud si Lingling og ever since sa college sa mga maguyam eh. Mas dako gyud siya allow kaysa ko. Sa Bisag kanang- karon man. Bisag karon man. Oo. I love you, Mia. You know that. sa lunch time, say mo gasto sa kung Karon sudan. po, karon sa Ang karon yapon. Ano ba? Yes. Pero I think dito ang biki lang kay takaron pa gid ang tinubagan kay niamin siya nga cheater siya. Burag kuan pa siya. nga. Justify din niya. Justify pa niya. Again, kapila naman ta nag-ingon. If nay problemang relasyon, problema na. Do not solve it with another problem. Isulod na nung ka sa Correct. bawal na pag-ibig. Correct. Sige, fix na tato. Kung wala yun, gitry ba ni mo fix? Lahir ba ning tao na, for example, ibutang na to, kung akong karelasyon si Lingling, tapos bro, ni action ako fall sa lain. So akong tanan pananaw sa akong current, bikil na gyud. Bisa pa kung sa buhaton niya nga nindot, bisa pa kung sa iyang buhaton para to stay, na naman ko kay option. So ang tendency sa imong mind, mo action na kag-close na, dili na, kana imong pa-switch, di na mo effect. Yeah. Kana imong pag-sub, di na mo, bisa pa magpaniwang Bias ka. na. Bias na ka, ginanamay nyo, ni open naman ka sa bag-o. So dili nagyug ka, tapos kung masapon na din ka, Ayan o na viral mo, justify nang ka nga, yeah, actually, kuan, kay, Iamin magod siya, ko. kay siya, magod, klaro. So, let's go back sa gingon ni Noraline nga. Ana siya na, nag-try siya makipagbulag sa lalaki. So, siguro, yun na yun niya nga, para dili ko mag-cheat, ako ning i-end og tarong with the Pero guy. mag-suicide. So, ingon manggod si guy nga, sige, buhato na niyo, mag-suicide ko. Yes. So, sa may difference sa iyahang pag-decide, pag-istorya og tarong, nga magbulag ta, og sa iyahang pag-cheat karon. Dili ba siya makawalan na nga basig mag-suicide True. yun si True, JR kay oo. mas grabe ang impact nga iyahang gibuhat. Eh, kung nga ng Gabi problem, ang sala. uy, dagan po yung nga nagproblema kay basing suicidal ng partner, you can go to the parents, to the Yeah. loved ones. Solbahan sa ang inyong relationship. Kung yabag na inyong relationship, medyo shaky na yung itry. Pag wala yun bulag, din magbulag og tarong, ayaw ka mo sulod sa laing relasyon. Ang naitabo sa mo, nag-justify naman gug ka nga muna ako True. itong ibuhat kay ingana. Nako experience ana actually. Nga ikaw ang cheater. Sa college. Ikaw daw ang cheater. Ikaw ang cheater. Oh. Sa college katong kuan, akong na girlfriend before siya before mi nag-ila-ila gid og maayo. Nanagid siya ing ana sa iyang boyfriend kay medyo suicidal niyang boyfriend, niya naka-cheat sa iya, medyo iyang gina-forgive per me, niya dili siya pwede makabulag kay bigti lagi daw ang lalaki. So always niya gina-share nga dili man ako makuanan kay so ako pod nga murag gusto ko mo apply sa iya kay murag di man siya happy sa iyang relationship lugar nga kuan niya ganahan kay ko sa iya. So giingnan pod na ako nga sige kuana sana unahan sana gyud. So sa tanan lugar nga mga like sa guy lugar ni Noraline karon ba, hopefully nagkuan ang tato sa to siya nag-iyas ang gihunong sa nga di lang sa tamag kuan ani kay unahan na imong kuan kay para sakto ang atong pag-start. Ana galing. Ana po ba? Yeah. So I'm sure dagang kay makarelate gyapon ana ba nga na ay mga bawal nga connection na. Medyo ay sa hunong sa ikuan sa na ninyo kay para dili mo So, maalaw. breakable kung ingan na pangunahuna ng bag-o ni nurse ba daw to? Nursing. Wala may akong nabasa. Nurse Nurse daw ba? Or anyway, kung katuyang labag ubi daw nga bro yang gipuli ba. Kung tarong ang laki dapat ingan na mangunahuna bro. Ikadyo lang. Kung tinarong gibitaw siya. Kuan sa na mo kay kung ang lalaki ba kayat-kayat tira-tira ra po'y pangunahuna. Dili man ingan ang pangunahuna. Ay yung una matirahan lang ako ni Sugan, kasok bulabog ni biyaan gyapon ako ni mapikat na nun sa mundo sa Noraline noon. So dapat sakto nga laki ingana man na bay. Nakoy nakitaan influencer karon niingon nga bantay lang bitaw ka ng imong bag-o maghubog-hubog na makainom lang nagkas kamo mangyong duha akong labaron ba
Di ba ka gusto mo Dili, ko kunya basin mag-inom mo bito to isa ka kuan, pero di lang ko kabalo kung sama ba to sa source. Di ba yung natungkol kay palahubog daw siya, pero di man nagigikan sa, wala ko nakita sa original post good. Kaya mo ito gingon daw nga palahubog daw. Lagi nangita na siya kuan ba justification ba. Ang Hirap. nakakuan pag yun kay sa gingon ni JR pag uli niya sa balay na wala na niya magamit, so assuming nga live-in na sila, so dili gini ana kasayon nga magbulag dayon True. kay you were living together under the Yeah. same roof Ta- for many years. Bura na mo ba nag-asawa na Yeah. kay nagkuan na. Nya in just a snap mawala dayon ka pag ka nagtarong og close Explain. o Diba? explain sa imong partner nga wala lang gid So basin wala ang atong naibawaan kay wala siya nagtarong. Pero sa atong wala nakita, atong i-assume what if nagstorya na sila, magdigid kay mag-suicide niya. Sige siya nagstorya sa iyang friend. So na ko ni friend, basin mamatay siya pagkuan ba na. Oh. So siyempre basin dugay na siya nga panahon ba. Yeah. Nga grabe pud niya anton sound man ni nangita sila solusyon di niya makaya og ingon, dili niya makaya og buhat. So atong i-kuan pud in fairness pud lugar sa girl nga medyo siya ang naalaot karon pero what if nag-try good day siya? What if Pwede. What if pud nga nagkuan siya kanang wala ang siya kabalo bakit kabalo tao ra biya ta. True. Di mo ta pagkaingon nga munang solution. I-try na to. Pero posible sa tong gingon niya nung daan na sila sig away tapos keep na sad ba no ana ba para lang yun mas stay ang ano ba tapos dito na din ni burst ang iyang confidence ba ngay nanang nurse ang katong bag-o nga laki nga wala humano na nato ni ana pero tama ka ba dapat kung katong laminaw mga karon Oh, lagi. Buta na to nga si John Mark to. John Mark. You're the best. Pero si John Mark to John Mark. John Mark, you're the Igna po best. igna lang sa siya nga asikasuha sa na inyong kuan kaya di sa ko gusto nga mosulod ani nga relasyon nga Ah, basin de ginahan po siya kay feeling niya gwapo kay siya kay gipili siya. Mo lagi Sa man Sabi ka, karon. sabi ka, So dagang kay pusan. possibilities dili mao man nga storya. Bye everyone. Chika. Uy, tama sa gaba. Tama lang gingon ni Sambay nga. Yes. Napoy nga na ba nga Ay, my feeling ni gosh. mo nga Oh, Kung gwapo sili ka- na gid kay kasi mong paminaw Oo, kay sabi gipili kita, ka. balik na to na sa podcast ha. Basta mag-cheating-cheating kung feeling sa lalaki kay... pare na sa pare po na sa mga kabit Pogi good Japon. points. Pare ko na sa mga kabit yung kabulo silang Correct. kabit sila pero musa na nga confident mga Diba? Long gwapa ko sa ayang asawa. Correct. Ako ginang gipili. Oo, ana. Dito siya nag noche buena. Correct. Og akong gibuena yung noche. correct. Kabalo mo gina sila ba nga kabit sila, di ba? Pero Close na tama sila. ka, murag ang confidence lang Ay, ba nga. so- Wala yung defense Ang mechanism pride. nila nga. Ako ang Maayo gipili. ko. Correct. kabalo sila. Then nasa punda yon. Mingon din nga, I didn't know nga nada siya asawa no. Oo. Ano na sa gay dayon kay honors ko unsa raman to siya. Ana. Ana. Ayaw na ta ninyo. I-inject ko na tanan sa imo. do naloy manggo sa lalaki pero again dili ta pwede mo gining realidad lagi akong balikon nga bisa pag unsay imong gibuhat da imong gisa again first wa makagisugo so imo man tong gibuhat Lagi. kay tungod kay love lagi nimo ang person pero mo gyud sa taman ibutan mo tog nawala gid yang day karon pero sa kita karon naminaw katong nag-comment o sige ato silang ipagbalik di ba ana mo kita dapat dili kay dinhi mo sa bulagan kay siya nagpa-eskwela unsa man na tungod lang kay na utang na loob Lagi. Dili sad pwede. Dili sad pwede. Dili sad pwede sa ako. Dili ko pwede nga sige magpadayon tong relasyon kay ikaw ba yung nagpa-eskwela bisag wa na ko'y feelings dili. At the end of the day kaning pagrelasyon is still the feelings mo gunibay parera gyud po na sa mag-uban na lang mo tungod lang sa mga bata well bisag kung saon na to bay pero labi na yung ana nga uyab pa lang mo di pagin mo minyo na may uban nga magstay tungod for legalities Nag-gets man Kailangan- ako imong punto ana. Pero let's flip the coin. Buta na to. What if di na makakitag ingani nga klase nga tao? Na ko'y kaila. May kayo ang babae sa iyang mga anak. Tapos gwapa, uy sexy, uy puti. Nakaila si konsehal sa iya. oh Agoy. Tagay. Managerial Name kuan. pwede Bas hindi na siya makakitag ingana nga klase nga babae. sayang So, nagyapoy ingana, gyapon ba nga, yeah, imong nakita sa pikas is financial freedom, nakay kuan, gwapo, mas kuan lugar mo, vibes kay mo, pero kaning tao nga, pero pila edad pa ni karon nila karon early 20s pa ni sila mid 20s Siguro. Kay mo pa may pag-graduate sa college. kay sometimes manggod pag diri na sa 30s medyo mo balik na sabi ka sa hardworking day siya ba ana bay bay early True. kapila lagi ko sige ani kanig yung relationship labi na bata kanig yung early 20s
Nagida tanan ang Adolescent pinaka-crucial. period. Oh, kana gyud ba kanang nadia tanan ba kanang first ka maka-experience na kay kwarta ta medyo Yeah. dependent na kunwari ka sa imong parents Independent. independent na kasi imong parents so medyo maka kuan na ka maka warla na ka bisag asa ana ba mo ni mga crucial kay nga edad True. first time diba like I said first time ka makasweldo ana ba parang feeling nimo Or maka-abroad kag kalit. abroad ka kalit Ano. makabuot na ka unsay imong gusto tapos ato na kag mga motel confident na ka matong mga bawal na mga binuhatan First car. ana crucial gyud na ba Yes. so munang medyo ano kayo sa relationship pero if nanata sa mga 30s na pataas ba dito sa nato ibalik ang value sa mga that ko'y okay kay siya nga bana ba musabot sa sako whatever Husband siya- material. husband material day siya kay ganahan ka sa iya kay grabe siya mukayod for the family mausap na ba na that's why bitaw mala ha nasa linya sa telepono ang babae ma'am pila edad ni mo ma'am feeling ako kung bago lang sila nag-college so Nasa napakit mo sa mid 20s Early or Early. mid-20s. Early. Dagan pa kay may Ha? tao ni bay. Masig mga college na siguro okay dili nga. yeah pero high school naman sila so dawat na siguro sa kon so Correct. sayo na sila nag-live in Sayo-sayo na sila naglibin. sampay na gyapon ang mga pan nga gilive in sayo Marag same pa sila gidad. Wala man nag-eskwela ang guy. Marag kan lang Oh. siya side hustles. yeah. Daghan lang. Maluoy man racket. mi sa lalaki pero mo lagi kay mo well that's life o gid na Na ani purpose nga nung naagi ani sa lalaki. Number 1, dagan siya ma-learn ani. So posible dili nimo ihatag ang tanan, dili nimo himon siyang world, na. Number 2, atagi pod og time imong self, love pod nimo imong self. Value yourself. kada ba please Know tagay your ko anang worth. meaning ana kanang nga word nga you have to love yourself. Love yourself. Value Pero Unsay pasabot ana gyud sa layman's term ba? Unsay buhaton nimo nang love yourself? Dili man siguro ka na mag-play sa catcher. Hi. Let's be honest. Unsa na mo yung kang love yourself? Unsa na kailangan sa kang maligo, manutbra. Like you Siguro have to ang invest focus- sa imong self. focus kasi imong career. Unsa dili man? man kanang you cannot give what you Don't have. You don't have. Ah. So dapat i-love sa nimo yourself nga meaning I'm the best version of myself na i-try na ako nga mahimo. Mo galing so sa imong kagalingon di ba? Mag-improvement sa imong kagalingon. Oh, ana. Yeah. Ana. Di po di mo nga baliwalaon na nimong self kay Self, balag. yeah. Kuha Bahala na. Okay ra usahay na. Gutom ka basta kay mabusog lang siya. Okay ra na nga na pero Ayaw pod kong pasagdi. Oh, kanang pasagda na nimo ba nga murag magmahay ka kung dili to mabalik sa imo. I-make sure nimo nga kung kanang imong gina-investan nga person, kung mawala na siya, dili ba ka mahuyang? Will you stay Nga dapat firm? kumpleto gyapon ko kung wala Oh, siya. Pero mo mentally, lagi- emotionally, physically, Pero mo lagi spiritually. they started tig-ud lagi maghapon very ka. young. Very young. Dili pa nga ang pangunahuna. Dili pa. Kita aya ram ta makakon. Munang problema sa mga kanang gaingon og mga mag-suicide ko kung mawala ka. Oh, Sa- lagi. Yeah, kay Number insecure 1, ba? mahimo kang possessive. Oh. Oh, number 2, medyo kuan ka kanang siya gid ang world nimo. Dili ang imong self ba nga naghatag lang ka sa imong excess nga love sa iya. Nag-share lang ka sa imong love nga grabe. Akong love sa akong family, akong love sa akong self, akong love sa akong future. Up. Napuno among storage. Nagpalit mig bagong iPhone. Wow. As you were. So dagan siya ma-learn atong part atong iyang kuan mga siguro butanan na to nga nagyapon siya mga mali na kuan na practice lugar no. Nalimtan niya nga dapat pag mawala niya yung sa katao dili dapat nga kaning murag mahimot ang possessive no. Dili dapat nga kanina lang gyud ang atong purpose sa kinabuhi, di ba? So, dapat nag-awas-awas ka sa imong love, sa himself, sa family, and everyone. I-share nimo sa imong someone nga to grow old with. Ana man na. Yeah. Mo man gud na siya ang notion of relationship yun. Nga magdungan na din mo og learn together. Dili siya perfect. Yeah. Dili Yeah. dili po Yeah. ka perfect. Dapat dili ayaw gina ninyo wrong notion gyud ng you complete me. Dapat complete kana na nga kadaan. word. Yes. Complete You na kadaan. complete Oo. me. Again. Okay, kung mangita ba magsalig ba ka sa lain tao para ma-complete ka, alaot kay ka kay magsige ka gakabawasan ka pirmi ba every time nga na So dapat imo siya ino nga please incomplete me. Complete na makadaan. Dapat nag-awas-awas na. Abundance na ba? Abundance na na imuhang gibati niya. So, So- nakoy feeling nga dili ni siya kanang first time nila nga
kanang away Away. ba ka ha or Yeah. attempt na magbulag. Kay di ba since high school pa ang girl, ina-support na niya hinahinay gakahamtong sila. Siguro niabot pud sa point nga naka-question na po siguro ang lalaki sa iyang self nga sakto pa ba niya akong ginabuhat nga magsige kog Or supportan posible sad nga niya? ang babae po na matured na brave enough na Yeah. pud siya. Posible sad nga na nga sige siya gawayon or readily or ana na sa pugong pero karon pwes naka-graduate na ko. Dagan ako na learn. Pero sayop gyud Sayop na siya sa nag-cheat siya. Sayop Wala din lang siya. yun. Yeah. Dili na to i-glorify. Yeah. Ay kabalaka, giamin man niya. Like, padili po tanay yung tono. Ayahay ang mga wala nag-viral. Correct. Pero I can feel the sincerity gapon sa girl kay kabalo ka, there's a truth kung kana bitong ginakuan nimo imong self, gina-allow nimo nga i-humiliate imong self para lang for the sake of truth. Lay. Nabitaw na yung ana, no? Yeah. It takes so much courage. Oo, nga ana bitaw. So nag-cheat ko, nakasala ko, nawala kong feeling sa laki. So karon sa man, happy? Happy nga, kuan ko? Kamo. O, kung makarma ko, di makar- oh. Nag-cheat gamon mo, wala lang mo na viral. Alam mo na viral. Pero dapat Nakadelete lang mo og screenshot. yun lang. Oh. Dapat po na ay remorse si girl nga iya kang gipagsisihan Tama, ng iyahang pag-cheat Nakipunto, nga nakapasakit siya tao ba. True. Nga dili Yeah. basta-basta nga tao lang Yeah, nga yeah. amigo ba niya or unsa Dapat baro nag-closing remarks na siya proper. Lagi. I'm so sorry. Ano ta siya? Ano na- gyud pasaylo gyud kung saan True. tamang gyud ana ba? True, ana. Tao lang ko nga kuan. Capable of committing I hope we mistakes. can move Correct. forward. Pero na siya punto sa last na Kung siya- ingat di kung bugat gyud siya mo natabang bayaran na lang ako pohon. Pila Pwede. tanan. Pwede Pwede man. nga na kung Pwede nga na. man nga na. Pero mo anam din ang lalaki di man ni kwarta-kwarta. Ang dignidad nga ako. Malagi. So pasensya gyud ko sa tamang ginawa. Kaya at the end of the day bay ingat lagi pa akong sa tamang ginawa mo gyud akong feelings. Ana lang ta. Sige, balag bugbukon ko nimo about sa imong gihatag o kung kanang gi-issue nato din pila day na tanan kay baka pwede na ako 999 og bayad. Puhon na makatrabaho ko. Pero mo nang pinakabutong point mo yung gyud ko nga kung wala lagi feeling ha, kung feelings ay wala lagi ko feelings na wala na. Ana bay kay lisa man ning mag-uban lugar gyapon ta tungod lang kay nakoy da kong utang kabubuton sa imo. Tungod Dili po gyapon mo sa sige pag away. familiarity pod murag dugay na kay nga panahon nga uban sila ba. Yeah. Wala na excitement, wala na. Pero- Tanan reason anggol ba? nakita na, tanan alom, wala na, tanan natilapan na tanan part. Wala na gyud Mga ba? tagip-tip. Pero kani, correct me if I'm wrong ha. Wrong? You're Correct. Kani bang pag-post ni Guy Manggod ang nagsawsawa na dayon which yeah. is kung imo gani na ako I therefore conclude nga basta imo ganing private ganing love life or unsa ba ka na private life nimo ayaw gyud ikuan sa social media ayaw Don't walay wash labot. your dirty linen in public. Sa lagi Brad kay gusto lagi nato nga makagain ta og kuan ba? Empathy. Sympathy. Empathy. Kanang kuan ba kanang Telepathy. mulaban sa imo ba? Telepathy na lang. Panty. Ano man sagot-tagot mo na ibang mga tao gusto mo. True. Basig Gusto lang ka nga lang na niya ay- ba nga di siya gakadungog or unsa Oh, ba kay usara man siya o din di ana para maulawan lugar siya. Brad, pasaylo ako Brad, bisa pag naulawan na siya karon, na-stress na siya. Pero sa man ibalik sa imo ha. Sa man imo so sa ba nalipay na karon kang yehe naulawan siya then after sa man. Nagka-worse na noon. Nagka-worse na noon. So sa may mo ha, happy ka. Sa may mo gusto nimo nga may mo miserable. Di mo gyapon ba yan? Lagi. Di na mo siya unya nga life. True. So wala gyapon. So dagan salamat. Hatagan na lang po nato siya hupoy makakita na lagi ka para sa imo kay murag Yeah. ni samot magkagulag ing gibati karon. Sala na lagi Pero, na ko ito. okay. But know man. your worth. Lagi know your worth. No. Pero your okay worth. man sa Guy kay pogi points man kay din sa iya pag tanaw pak ay mo gasto din siya. Kitsa nga lang. Lagi Kitsa na. ngalan ka ni. Lagi. Ayaw, uy, gigamit na nun siya Sir, sa way ayaw. gwapo ka para sa ako. Ayaw, paging Ano? ana. Uy, kalo, Sir, uy. please. Nasamutan na noon siya. Kalo, uy, pud ko ayaw. Sir, please. Ano ba? Sir, nakoy anak isa, sir. Si mama mo din. Tunatan-awar na. JR, let this be your kanang saba kanang lesson Yes. na dili ihatag tanan Greatest kung dili lesson. ka secure Yes. ang inyong And kung if True. ever man, Noraline, no, kung closure sa una. Munang para yeah. para dili niya maabot aning mga patulfo pa social media cancellation nga paan. Para gid na pa. Culture. Para gid ko ng patulfo bro kana bang wala gini kasulbaran nga nang bang
Nagpakaulaway lang mo din sa Correct. TV, nagtinudloay mo. Yung mga ginilakay, right? Ikaw ang kabit. O sige, okay na, kabit. Okay, happy. happy. Nagkagubot na sila, nabula. O sa may next? Diba? Naulawan lang mo sa public na kung kailangan ikaso. Kung pero ka na bang ingana ba pakaulaway? Gapon ba? Gapon. So, dawatan yung cheese bread. Cheese bread ni Bernie. Please, inyo na. Salamat. Dagan salamat. Cheese bread. Pwede naman ito nga topic. So, mura na yung podcast karong unsay mga trending. Mura na yung panglibakon dahil na yun. Paki-comment kung unsa na po nga mga trending topics na nga ito. Correct. And please, supportahin ko ninyo sa akong lifestyle journey. Yes. Akong pagka-diabetic. Healthy lifestyle. So, mag-marathoner na rin ko ani kadugayan. Muniwang naman ko, bro. Pak. Niwang na. Pak. Samot ka silo sa silingling. Abs mo na. Alay. Dili kay magniwang mabud siya. College Kalaki pa masad yung siya. alawas. College yung lawas. Daw, bigit sa man ang mas magkuhanan. Di ba pwede na mag-memo po ka sa amo nga mo? Apil po mi sa imong pag-jogging diya nga kuan ba? Dili, ang nakita na ko ani, may mo din, nananin ko yung own business, Bernie's Cucumber Juice. Ampalaya Extract. Ba? Okay. Effective man sa mga kuha. ipang-cheat. Effective man sa kuha. Para sa mga gipanchik. Tama. Ampalaya Extract. Litsi. Kau ba si Master Poppy? Sampay na. Sawadee-ka. Og syempre, kau ba namong gwapa, bagong minyo, si Drew Dalapo Galupo. Tagal salamat inyo mo tanay. I love you all. Bye! Babu. Teneng, teneng, teng, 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 teneng, teneng.